안녕하세요. Magsige tayo ate no, kuya de. Sino pula no? Jun na? Daghan di ka silon. Heist. Pero ikaw palihog lang ko ate. Dili man ikaw bered pa. Pagpuyo po ng saninanin mo. Ay po, pili ang suot sa pride nga ibrog ikaw po dyan kasilon na. Maglibo ko ng photographer sa picture na ikaw ba ang bride? Heist. Pagpuyo po dyan suot ate. Dili po ka mag-clipe dyan. Dili po ka taas o slip tira Tumyo kayong buka no. Tapos, ayaw po pagpaklis dira. Jiju ka pagpuyo ba? Sita na ba ka? Salamat ka. Imbita ba ka? Ay, tara pa Imbitahon gani do. Yun, pamilya de. Pamilya gani no. Dili apel parkada. Silingan do. Uya po? Pamilya gani no. Pamilya. Dili silingan. Pamilya mo silingan ni mo. Ay, lupadan mo sa uloy. Dili na gani ka magdala og regalo dira. Nagdala pa nung kagbaro nun. Dala ka silingan silingan mo niya. Ay, nagdala pang pagkumang ko niya. Lupada silingan. Barkada. Pamilya gani no. Ay. Napa? Kana gani no? Sa giveaways? Ay, ano lima mo dyan ka buhok yung pangayon Isa-isa dyan mo sa pamilya? Ha? Isa rin mo balay? Sakto na siguro nito no. Lima dyan? Hakupon dyan mo? Saan din na mo ha? Business? Gamitin mo sunod kasal? Ipalot ni mo? Sirikalon ni mo? Ay, ngayon gani ka Duha lang. Isa pa. Ay, isa pa Last na lang dyan Ay, wala gani kare kalo no. Ayaw pa dyan kasilupin. Para sa magbalot pa dyan ka? Ay, nagdala na kasilingan. Nagdala na kaguyab. Nagdala pa dyan pang mga konsum silingan no. Ayaw pa dyan kasilupin. Grabe naman dyan nakapag ka na di ba? Ay, wala nang gani kare kalo. Masing towel man lang. Nagdala pa dyan ko pero nun. Ay, silupin. Ang silupin pa dyan. Dili lang pa dyan para sa pamilya. Ang silupin apel dyan balot ni mong silingan Ay, naku ka dyan. Tayo na dyan ka Mao, liwag lang ko Share lang ang video ba? I-share ba? Napin ipulos Ay, dili ka mo share no? Dili dyan maminyo. Dili makapayaw. Dili po siya makagraduate. Mapagsak kung taka sa thesis ni mo Share ba? Bye. Anak mama.